18-year-old Jessie Tanjay from Barangay Makaas, Catmon, Cebu was laid to rest this Tuesday morning, January 11. He was electrocuted from a live wire of the Cebu II Electric Cooperative Incorporated or CEBECO II that was dangling from a lamppost in Catmon Seaside Park, popularly known as Pavilion in Barangay Flores, a popular destination among teenagers. Kuan naman sila dito sir na kining nanoroy ra ni sila dito sir kay suruyanan miguno na diha. Panwa man sila kibaw naa ba day kurente diha. Di kuan lang guys la kumpiyansa kay suruyanan god. Ya nasa yung mga tao daan dito. Nanoroy di sunod ra po sila. According to Barangay Captain Rene Colinares, they connected the wires upon the request of their fishermen to provide improvised lighting in the area. However, the park's caretaker already warned them about the possible dangers this may cause, especially when the wires were already loosely dangling due to the strong winds brought by Typhoon Odette. Nakaingon sa kulingon, wadyo ko masayop sa ako pagpahibaw sa mga tao diri nga tag-iyalan ning linya nga dili na kabutong na dunay untoward incident ka mahitabo karon dunay na kurentihan. So wala ko idea kung saan hitabo agad kay gabi iban hitabo sir na atog man ko sa mo panimalay dia sa katambisan. So ang balita na lang abot gani sa kuha. So nagulat na lang gigugod nga dunay gyud na hitabo. Mga nigpasaylo kay wala na nato tuyua kung unsa na disgrasya gid in town na kay ato na paninguhaon gid nga unta nga magpasiga nato ang tibuok barangay sa Flores. Kanang dapita wala na kay tumoy naman ang dapit, wala may kabatyag na nga mga overhead laban na lang sa tao di ay makabot ra di ay ang maong wires. CEBECO II's area manager attorney 𝗘𝗘𝗢𝗥𝗓𝗄 clarified that the said wire was a service drop cable of the barangay street light. Ang nahitabo po is live to ground ang pagka-connect instead nga live to live and ground to ground. So kana nga dapit kana nga sitwasyon noon sir sa barangay na gid na siya kay ang nahitabo ang nagtrabaho na pud ato is siguro ilaha na pong electrician o kinsa ilahang ipamalihog. So as to sa safety always naman ditang nagpahibaw sa ato ang member consumers kanang mag-seminar diri sir, mag-membership seminar kung unsa kadelikado gid ang mga linya, ang mga wires. So ang katong sa nahitabo sa Flores is una gid unta ang nag-check gid sa safety ato sir is ang barangay. She reminded the public not to tamper with electric wirings, especially in the absence of a licensed electrical engineer. George, on the other hand, had no choice but to accept his beloved son's fate. Saon man na mo naman gini na kapalan lisod na siya kaya hindi dawato na di naman gini siya mabuhay bisa saon pa pilit na yung to so madawat sakit sa buot. Aside from the apology they issued, the officials of Barangay Flores already gave the victim's family financial assistance amounting to 10,000 pesos, and CEBECO II also gave their assurance that they will also be giving their own monetary support. They would like to once again remind the public that so as always amo agyong panawagan sa ato ang member consumer owners labi na no ang mga batan-on ang mga kaning mga minors nga wa pagit kaayo kalibutan kabahin sa kuryente nga di lang kita magpataka o paghilabot, di ta magpaduo sa mga linya labi na karon nga after sa bagyo so wala takibang na ay mga panit or na ay mga nasayop diha. Please lang magpalayo lang ta or kung natay makita nga na mag-spark or tanaw na to nga unsafe ato dayon i-report sa ato ang pinakaduol nga buhatan sa CEBECO II. This has been 𝗠𝗬𝗪𝗦𝗍 for MyTV Cebu.